Trono sa Oro, end of the week, Braco Bar, and Fudab Cagayan de Oro City Bay, para di sa itong koronasyon for championship round bay, para sa Oro magsaba! So, dagang salamat ba sa tibok sa suporta ba sa tuwing na to karon. Shoutouts sa mga league partners. Kalinaw Local Brand, DG Gunworks, Motivacal Project, Lunas Photography and Films, Teared Up Fleet, Donawell Beats, AD Beats, Braco Bar Food Hub, KDC Studios, Yeezyware, Kim Charlie 1.5, Roll With Love, o St. Onatics Worldwide. Sugara na ito, Bar! Bara love siya on my left! Gigan pag-iligan city para sa tuwa. Introduce yourself. Yo, atong ang pinampakay og letra siya kay MC 20 size og siya yung talan. Special shoutouts bay sa mga uban liga bay. Hinapakay 063 Rapolo ug sa uban. Bara love siya on my right. Introduce yourself. Yo, Didel, reppin' ill, reppin' rap batikos, reppin' all the day ones. Let's fucking go! Anak kadog sa Cointos, si Zacarias, gipili niya na mauna, si Didel, react accordingly ng tabay, respect the MCs. Round 1 para kay Didel. Tia Sogern! Yeah! Oh! Finals na naman! Waman na nakabatig hangak sa paglargo. Didel versus Zacarias karong gabi una imong garbo kay masargo. Kay kung wala ka nakaamgo, akong mga linya mas power pa si Palco. Ang value kay pangbangko. Ug pag abot sa street mas init pa kaysa bag-o na asfalto. Pero heads up lang. Dili na imong friends sa Facebook. So you better watch. Kay kumukalit lang ning personal angles ha, bulala pagka-hatch. Kanang munang karon sa finals, all out war. Ay mo pag-expect of friendly match. I mean, besides sa dili na ta friends, dili sa ta match. You need a crutch when I clutch in. Eh, yung semis fucking tragic. Lupig panimos, JK Rowling kung makasturya ka og magic. Kadumdum mo ato, giignan niya si XCN, naga-recycle og lines as if it's a force of habit. But instead of using lyrics to prove his point, nagpatukar ang audio aron ang crowd imong maatik. I understand, you wanted to show some evidence, pero walay artful sa imong pag-stitch. Ikaw na ka nagpagawas og cellphone, pansak Oxford, puro mag-DJ na the-mix. Kuya, usad ka mag-battle, no? Kung ang written ma-short sa 36, magpalaban og cellphone, murag social climber na, bitch! Murag ng snitch! Cause that behavior was a big no-no, nephew. Grabe gano'n yung pakiuwaw kay XCN as he stood tall in his best shoes. But I don't think you thought it through ang outcome here sa venue. Magkita para ba mo ni XCN utro? Inigresponde sa Oro Rescue! Kaya sunod magpagawas kag cellphone, you gon' dial 911. Mura ba og budot sa kadaghan emergency when I'm fucking done? Kay puro ra ka gimmicks pero ang gipili na mga angle, grabe ka banban. Murag battle ninyo ni Mercy J. Iyang angle, one round, body odor lang naman. Sinut ato, Mercy. Wow, mao iyang pang lyrical debate. Literally mate ang sabunan ng kontra. What a terrible mistake. Pero sige lang, Zach, kay karon ka makarelate sa akong init na innate. First fire, then you'll perspire as your sweat and tears fall at the same rate. Kung makarate og hygiene, mura po di angay i-down. Zach, bisa pag urog fresh graduate ka, aslum kay kaog naong. Tapos ang ako pag yun, gidamay pa ang mama. Unsa ang connect? Grabe ka ayo si Migo. Ngano Zach sa inyo, imong mama pa'y mag-remind na angay nakamaligo do. Mauna kay pinugos ang angle, pinugos ang issue. Pero gets na pod na ko ngano, mangsita na lang kag baho so bantao kay imong ngalan wala man na ni maho. Pero taysa lang murag na ako'y gakasimutan. That's the smell of victory. Pero sige lang, round 1 pa man, basi tayo mag-choke og round 2 og round 3. Fucking time! Si Little Ace ni champion. O ang yan na kontra katoron Aaron. Medyo kuso. Si Supremo ng champion.
O ganyan na kontra si Lirico. Para sa ako, kusog. Si Cross, nag-champion. O ganyan na kontra si Didel. Siyempre, kusog. Pero karon mo, makahimog mo. Kay mo champion na si Didel karon kay ang naka-finals. Potso-potso. Batiyas ha? Kulaw na araw din nyo sila. Lethal, Supremo, Cross, halos makipatay na sa title. Nya ikaw karong finals, murag si Aporex, si mong kabattle. Pero saon taman. Krega, Pukoda, ila mo kong gibutaran. Kaya mag-rematch mo ni XCN ilang gustong matanawan, pero di na nato mabago. Ako na lang ning palagan. Kay kung si X o D ang magtagbo, mahimong katawanan kay unsa raman. Kay unsa raman taon ko diri. Pati sa comment section gipildi na ko nila. Kay pambato kanila boss na gusto na makatama. Maong atong mga amigos walay sugalay na pakita. Kay mo ni reverse sa bungeros inyong manok ang mawala mo na finals game! Igna imong mga kaila nga suportaan kanila danhi. Paboran ka perminila kay halimaw ka og agi. Ako, nunid na ng banner. Bisag walay Bruce kay perming ready. Kay smash ka sa ko ron by I'm always angry. Oh, Bruce, banner, smash, always angry. Walay nakahok. Wala juday. O Marvel sa mataki. Pero di pa niyang endgame sa kuro. Kung nahumani mong Dr. Zoom na pa'y Dr. Doom sa oro. Maong tutuki ko mata sa mata. Nga way singot mo tolo. Kung ako ay mong vision ay babuak na ulo kay. Kaya ko ako na kontra. Si Bongkiao. Ang tendero og vape shop nga usa ka disposable user. O kang ikaduwa si XCN. Nga usapod kani consumer o kang ikatulo si Didel. Way vices pero ga-maintain sa pagkawak nga butler ug ikaw tong di gapa pero ngano ikaw pay cancer kay ang context. Si Trevor iyang gisuway bayot ug dito ko natingala. Kay di ba gisuway-suway mo gani cross sa tong finals nga bayoton mo daw ka sa una. Ang ipagtira niyang Trevor kay ni bounce back ra sa iya. Ang gi-cancer na himong Heisenberg kay naunay sa bala kay utok wa ni enhance di kaayo advance. How ironic ikaw tong chemist pero mga gipanulti way substance maong. Kumuingon kung kinsa jud ko mutubag mo kinsa jud ko. Kinsa jud ko. Karyas. Di ka sa abog na kasulatan ko susigon mo. Daang gamhanan nga nakisumpaki sa bangkong ehemplo. Kung naay mangutana ninyo kung si kinsa jud ko. Kinsa? Ang bagong propeta nga mosupa sa usa ka Ginoo. Ayaw, ibaba. Wow! Finals quality, digid kayo. Pang top tier ang rate. Grabe siya ka-prepared. Naagin siya tayo mag-laminate. Oh, sakto ka ba eh. Walay nagposta. Lihok pa nimo murag Lacosta Nostra. Sakto, walay bet kaysa imuha, walay mo pusta. Ug taysa lang. Ano murag gangster kay ka og moves. Isang bala ko kabalo sa imong color, di na brandish, di na fly. Mapa color, red or blue. I like to see you try. Sakto na si Heisenberg and it's your time to fucking die. Uy. Ang color na need nimo, white flag. Kay dara si Walter White. Pero taysa lang. Before I pop off, pop quiz sa kagamay aron ma-settle ang mind. I'ma give you 4 set of words, yes or no. Igna ko, if kinibupat kay Garahin. Game? Game! Epic fire. Frontliner. Cargo vessel. Jeffrey Dahmer. Garahin dili! Ako pa, Garahin dili! Tubag tusok! Dili! Garahin dili! Dili! Sige, kanina pa. Vices. Comics. Low-tech. Solid. Garahin ang upat! Oo, dili! Dili! Kung anong imo mang gigamit!
Abi guro niya dili kayo obvious. Zak, sa sobraan na to kaslan time ng hiwi akong naong ini-focus. Manang unsay lirikal ka, basig bogus. Palitan pa takag thesaurus aron i-remind ka ang meaning sa multi-syllabic dili multipurpose. Mao na. Ayaw lagi palabig awat sa flip top. Yo. Ayaw lagi palabig awat sa flip top. I-cultivate sa ang imong inner talent. Before you bend the rules, i-master sa ang basics sa rhyming nakapatent. Kaya ang imong slant rhyme, lazy writing ang labas kung dili pa apparent. Kung gusto ka dating nimo kay Zaki, pagsuot og baby jack apparel. Cause you lack the X factor, but you the best actor. In fact, imo silang na-convince, Zach, but I see the truth that's intact. Maong matic X ni si Zach sa iyang rhyming na dili exact. Hoy, Zacarias, dili kasi Zaki, sa imong utok na isaksak. And honestly, dinira ka na ang issue, iyang rhyming na moronic. Hilig po ka mag-reference sa mga wala kay hanaw na topic. Bayot-bayot Kani, example, Jeffrey Dahmer. Jeffrey Dahmer, daw siya. Kay serial killer daw lagi. Kung nag-research lang kagamay, masahib utak ka na bayot to siya, pre. O unsa man, bayot ka dili. Bayot ka dili. Ala touch move na raba. Girly nakagkatas. Pataka mag-mention ka Dahmer, dam-dam-damer noon ang labas. Kay imo ka rhyme ang Donald Trump sa heart blood pump. Matay. Heart blood pump. Oh, mga bay, FYI, wrong grammar na siya ay. O kabantay lang ko ay, daghan na lagi ga English atong nauso ang AI. Pero sige lang, kay AI mampug ko, Allen Iverson, cause I'm the answer to your damn lies. K-bye. Di nakamurais, iguramuron. Imong trajectory, akong i-correct. Kung graphic ang pag-interpret, mura kag sa x-axis ning halong ug ning pilit. Kay hag-as ra atong skill set ga intersect. Ako mga linya pure intellect, imong mga linya asymptotic kay dili ga connect. Isa x-axis asip kagay obviously wala ka kagets. Kay bugo man kaga try mo fit in. You got bitch skin so Zach sucks hard lupigan pa ang sigbin. Lupigan pa ang sigbin kaya paggamit og big words para sa iya big thing. Ayos din. Darao, big words. Sanguine usurpation through forceful abdication. Ang meaning, I win. Kinagan gugok ipatumba apan sa utok na tiglumba. Nangadugmok, nangaluya kay taman sungog ra ang obra. Pasi ka mga lower IQ, imo mapostura. Sa imo pa mo pusta. But I guarantee you that my writings will leave you screwed. Makarus ka na kamasutra kay basura. Pakag-writing. And don't do that shit around me. Sige lang, round 2 pa man, basig na mag-joke o round 3. Andidel nga alter kay may tulo ka di kung atong isusi. Nga kung ibutang nato sa PC, mahimo siya nga 3D sa to o AI, frame, picture, kung imo background finale, kaso imong naatbang hanginon na matagak nga imahe, kay mauni imong peak form, dili, dapat ginhawa kalmado, kay muni ang frostbite ko sa pagpangamot maayo, kay mauni imong peak form, dili, akong pagsilip malabo, ang pasaka na unta sa peak na himong Philip Santiago, kay sa mga wakay baw, kakauban islang cross ug supremo, kumot naon mga kusog kay mong kapit, pero sila supremo ug cross ray nakatilaw flip top, champion, tas patmani ang nagagit, kung iagig biblikal, tulo ang nasa cross, pero ang duharay ni salig, ug ikaw tong nasa cross nga wala nakatilaw og langit, kay di ba? Sa cross, ang duha kay tulisan mga di po perfecto. Kay sa duha ka tulisan ang isa rin isali kay Kristo. Kay before naka-flip top si cross sa inyong grupo, ikaw ray wala ni tuo. Tas ang duha ray naluwas kay sila ra may maayo pero
Ang main crew, Rep and Il, na mas nahatag ang value. Rep and Il versus El City, magka-black flag ang venue. Rep and Il, punog bar sa kundula El Camino. O panington rani sa ako, kaning El Nino. El Nino. Sa kamala, machok ang tots, rega float. El Nino akong force, di mabuhi ning road style. Ni dayo to prove, imported ang moves ikaw. Sa lokal ra ang growth, mas kusog igo ang shock. O isa ka sa big fish sa liga. Pero sa ilang prophecy, giatbang ko kag maayo nga ang course way remedy. Gikag iligan nga na ay full of intensity. Ug di mabuhi inyong isda sa taga falls nga na source of electricity. Okay? Ganon. Kaya sa kakawanabi, kung kita pasultion, English ni Hansel, estilo ni MB na radia rotation, tulos ka sa mga gagi, pero murag wala mutation. Sa pag-describe siya mga lodi, ako'y mahimo nga castration, pero kung apil din mga rol, wala lang. Pinasa ako mag-matter. Pero kung ako'y mo champion, dit sub DTL, tas mamaya sa Xavier, pero kung bars. Pero kung mataga kung finale ron by bawi. Kaya kung dula Infinity Master, pero kung ako ko'y managa kay lahi, pang Infinity Castle. Kanina akong ribat, dili kay bugat, kay kailangan pa ninyo. Kanina ang akong ribat, di kayo bugat, kay kailangan mo mag-replay og video para ma-ekis. Katong Philip Santiago reference na gamit naman ako tuog semis. Tapos na isa, nagpa-prove ra ka na dili ka paminaw. Oo, dili ko malangit kay hari ko sa underground. May ribat-ribat ni si Migo. Liganon ka sa no, sige. Anong walay ribat-ribat ni si Migo? Kay liganon daw si Sano, sige kani. Pangutana. Zak, kabalo ba ka sa una na kung mag-jeep ka pa dulong katedral kay sa island ka mo naog? Lumana island, doon mo. Tapos inig hapon, makita ni mas dungkoy imano sa TV ga panagirilyo walay labot. Tapos ang kit kay atong panahuna, walay atop ang tunga mo ng igang iniglaag, inigtapok. O kanang Carmen Overpass atong niari ang sindong na punog lawas nagipanghakot. Kabalo ba ka ana? Alang-alang wala. Kay dayo ramang ka na diri sa amo ni hapit. Unsa ikaw maghari sa oro ayan na kusturyahi kung di na ka mawala sa Nazaret. Pa sa crystal met, akong istorya na sakit. Dili ka pwede maimong isdang oro. Uy, cause you're just fishing for compliments. Mauni ka pait. Gusto na ang kuno ng trono, nakadula lang kapila. Yahaya good, uy, pangandoy, mailado sa syudad na wala siya kaila. Ron Aaron, Drizo, Freeman, remind lang takagi kulatan na ako hantod mapiko ang panga. In other words, wala mang gani na kalugar ang mga kalugar, ikaw pa ka ha? Ito na si MC. Yo, respetar sa mga iligan OGs. Oh please, isuuntas kultura mga pre. Pero hagas ka masudot ko ang trono sa undang bayan kaysa inyo mawani. Nagtuog yun siya na his elegance pride, malamak is pride. Pero dato siya na mali. Kaysa karayas imong branding shadings, kay pirti ka mani. Hinay pa kay ni. He don't trap the 088 but want to... He don't trap the 088 but want to reap the rewards walay pili. He don't trap the 088 but want to reap the rewards na walay pili. Munang dili na... That's why I'm kicking you out, Zach. Isarado na ang Parkview Hotel, so I'm kicking you out of my city. Munang remind lang, oy. Munang remind lang taka. Naka-visitors ID pa ka og ang residency. Dili madala og sabot. Remind lang taka. Na dili ka homegrown mo nang diri sa akong vicinity ayaw pag sinagbot.
You have been warned. Kung gusto ka in writing, pwede putang magpadugo. Ay lang yung tagad na akong sunod na heads up imo nang pugot na ulo. Kay ulo huning ulo kong nakutubra pakaka. Huruton sa uro tong mga kutubra kasaba kay ang utok mas uno dun kay bolo pagkahasa. Surlo kong ang bogo kon sa turo nakabangga kay ang kumo makahupo makahunong ang buto. Ang dunong kay handumon ng pulong makaubo. Tapukon niya tarungon pag daruon si bunso kay tapukon ang badlungon niya palungon ang pulso. Hindi kayo ang flow. When I'm all dialed in, namura ba og retrophone. On beat kaayo no. Alang-alang imong pugot na ulo gihimo og metronome. Shoulda known. Shoulda known, Zacarias, that this shit down to a science. Bring your alliance. Walay bias, di pa nimo abot ang highest. O kung sakali man, hatagan na lang ako si Zacarias, bago na alias. Zacarias, ang MC nagdahom na magchoko sa finals, pero pangina kay Gidimala. Time! Ang bias, nag-up na yan. Coronation 4! Alex, ako'y pangutana. Ikaw nag-set sa unang match up. O sa line up, wala pa siya to. Diba? Diba? Woo! Kaya sa mga, before may mo battle, sa mga uwak kahibaw, di pa may ipahibalo sa mga nangapil kay lahi na ningalipil. Tapos ikaw, pag-post sa poster na ni-back out, ng giditso ka nilag apel. Uy! Wala nag-i-announce sa GC. Uga feel freaky. Isdang oro judi ay kay bay. Smells fishy. Ang akong punto, pabor sa iya ang tournament, kay kabalo na siya kinsa ang mga nanula. Nya, among line up, kinsa raman tayo mga kusog. Prima, XCE, mga pildi naman niya. Kung nala ko'y pangutana, yeah. Sa kadagang MC diri, nga nung siya magjoy ginapuli pag na mo back out. Ay, magyala. Kaya di ba, Coronation 3, quarterfinals, ikaw dyan pong gipuli ni Morningstar, di ba Kuya Mike? Di ba? Oh, syempre, why not? Hangtod Coronation 4, ikaw dyan pong gipuli ni Ronya, ang mga heads naka-thumbs up. Muni inyong idol, kung sobra mga back up, di pa paandam pag mga linya, aya nilagi line up, ay. Kaya na gano'n na kay gusto mo torna. Alos ta na rookies usana sa mga sampol. Pero gusto nila maimuang corona kay kaupat na ning paningkamot ni Idol. Ang mga bagong tubo sa dula nagpabilin ra ka minor. Gipapahawa ra sa linya kay gi-priority ang senior. Kay pila na kato. Kay paborito kay kanis siya kadumdum mo. Round 1. Ito no, round 1, gitawag na ko siya Geisenberg. Muna ako napunik sa sulat. Kay si Heisen na ay Jesse, nga na street smart nga runner sa Blue Drugs. Ug ikaw ang iyang boss, muna ako nasilip nga butas. Kay bahalag permi kang gakachok, bay na akay tigtula kay. Kay pila na maturna lods nga sige ragkamatay. Sa pag-spit, sige kachok, maong select kay gilaay. Maong sige siyag pamugos nga muapil na pud siya kay hinay pa kay dungog maong ibak apan og may kay kapaila nga talawan real talk iapil ra kag tornilyo kay nakita nimo makaya rag lamoy kung ibutang sa mananap ikaw tong gadagan nga baboy kay kung nato mga bigatin magduwa-duwa pa ka uy ang giila nila nga roots kay nikatkat sa kahoy. Muna inyong manok, ilisiro, nagtagad mabuntagan para way liog mag-awas. Inyong manok sa tukaran kay gikamak o gabat. Gidunulan pagpagkaon para lang kamugawas. Sa taong kapayason kay tinula ang labas. Manghubag ang itsura, murag na ay tambubuan. Sindihan ninyong dagko, tasakuan yung pulutan. Kaning ugat ninyo, diriya nga nitubo o nihuya. Muni puro nga Bisaya na mabangag na punuan. May mabangag ang punuan mo, nay all God. Uy,
Mo na ulgad, ulul pakyo. Mo ni timan ininyo. Nga wala yung OG nga kong respeto, kundi si MC Kila, sugsat dulero. Mo pakyo ulgad. Mo pakyo ulgad. Ikaw sa mga hagdan, nigiya sa mga bagong tubog, si mundala nilakang. Kung ikaw ilang tuuhan, di ko nimo mapugngan. Usay naa si mo mga tinumban kung oras ra akong sundan. Yo, Corosoro, end of the week! Coronation Finals 5, putang ina na battle, make some noise! Grabe ka power na battle, bay. Apel ang judges, galisod. Nung paniyari, daw kang tara na to. For first time ninitabo. Split decision, 3-2. Atong koronasyon, 4 champion. Magsaba para kay Didel. Ano na, 3-2, wala akong nag-expect na 3-2 pero with all due respect lang sa dua ka MC, power ang performance, okay? Round 1, nagyatag na ako kay mas effective para sa ako si Zacarias sa round 1. Medyo short ang angle ni Didel sa round 1 para sa ako lang. Short ang yung impact. Wala ko nag-expect nga to nga Didel ang mahatag sa round 1. I was expecting nga mas kusog pa to nga Didel pero mas nalabuan siya ni Zacarias. Then pag-abot sa round 2, kusog ang dua pero mas gilamang si Didel sa iyang ribat nga multi-syllabic na ribat. Kabantay mo atong mga first 8 lines o 10 o 12 lines nga makaingon ka what the fuck man, anong nahimo pa to niya nga ribat, di ba? Pareho sila kusog pero mas gilabaw si Didel ato sa round 2. Then sa round 3, mabalo ko nga, ambot lang, sa akong criteria lang, mas prefer ko sa limpyo o performance sa kada round. So mas bugat pag yun ang angle para sa ako. Bisan siguro wala na starter si Didel, mas bugat gyapon para sa ako lang sa akong perspective lang, mas bugat gyapon angle o mas bugat o gidala si Zacarias. Di lang ako memorize sa mga angle pero giyap na ko sa mga mas daggan siya o nahatag na bugat nga angle para kung Didel pero the same by parehang duwa gahit although kalugar na ko si Didel Balumantana, tropa na ko na pero para sa ako karon nga gabi Zacarias po. So congrats kay Didel, well deserved gyapon. Ang buto no tunga 3-2 dili na to na makuan kay inon sa preyam sila kusog mga judge na may kanya-kanya nga explanation pero ako dito kay Zacarias nakuha lang nga kuan kay sa round 1 para sa ako murag painit pa si Didel gaulat ko bugat okay man pero para sa ako round 1 Zacarias round 2 gihatag na ko tabla round 3 ganani ko sa ribat ni Didel pero para sa ako tsada yung starting pero medyo nikulang round 3 gihatag yung panaw kay Zacarias. Round 1 o round 3 Zacarias. Round 2 tabla ang giboto si Zacarias. Yung Talays, grabe kalaban sa ulo nga battle pastilan. Actually nag-time gid me sa oras pareho sila overtime. Akong gibase per round. Ang round 1 gibutanaw dikit. Sa round 2 klaro kayo kay Didel. Round 3 Zacarias dito pero grabe lisod gid kayo kung pwede pa lang itay. Bali ako na lang gibase sa kuan sa mas effective. Dako kay ambag kay Didel yang rebattles. Tapos siguro experience sa pud sa pagpadaw kay Didel. Yo, Jay Crown. Dito boto na ako sa Didel. Round per, kung basihan ang per round, both of them nakuha yung dog round. Si Zach, nakuha niyang round 3. So, klaro man because of the slip up ni Didel and makita mo po niya pusugid kaysa niya round 3. Then round 2, gihatag na kong Didel, loud and clear. Though, nidikit gamay si Zach ato, pero kato sa Didel yun. Then, ang deciding factor is round 1. Pareha sila,
pareha sila nga gasugod pa lang ang kuan, and kung basehan yun yung punchline count, labaw si Didel o mas bugat ang iyahang lines. So mato siya Didel. Yo, Drizo, butaran ako Didel 2-1. So ang round 1 giatag na ako kang Didel, pati ang round 2 kay feeling na ako na nalabuan ni Didel ang lisensya ni Zakaria, o ang round 3 giatag na ako kang Zakaria, so 2-1 Didel.